Lucas, Kapitulo 10. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta, nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria, nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manungbaling nga gipasagdan man lamang ako sa ako igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya, namutabang ka nako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguulog na hingawa ka sa daghang mga butang. Nga usaraman unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya.